lang hilin eh. Hello, good morning. Sabado ron, tinglaba, di kalaba, kay gauwan, kisog, bunok-bunok. Kay Sabado man lagi, preparan ako o sampurado. Sampurado sa laman ron, pamahaw. Gauwan. Doy, tawa na sila, Doy. Ay, manghinay na, Juan. Maganda na pa sa prado, pitdi, hilamon na ba ng nakang bungno, di na ba, ngaming, di na ba mo, paon. Ibang init pa. Lamim tani parisan og buwad. Masuk kay way buwad. Lami ag bawal. Bitaw. Lingog. Dunay ka wow. Dunay ka wow niyang sampurado ron. Ang mauwa mo kung di man ikinawat. Di ko mauwa mo katubas kamera na hindi kaon. Sampurado naman dyan yung naipagkaon na dinaginot. Kalau may klase, pag yung sampurado, kasi naman kinalagsudan. Morning ayop, morning mama, ini tag sampurado. Dito sa Tagahap, Das Manila. Morning ma'am. October 18, deron. Birthday derong Mary Grace. Dahil lipat ko na edad ni Mary Grace. Diya, napodroy. Pagmangkon nga, kuan, mataliwan. Anak sa hangkos kasing, Lucinda Midal. Diya sa hagda, pahina. Nulin sa pamilya. Hindi mo tagnaan. Nabistaw, bata pa na siya. Ikalima ka anak ni Manang Rehina. Nitalikod na. Paglinog man o pag-unsa, andam na kanunay. Andam na sa kamatagon. Di kahadok ka ng kamatagon. Uban, mahadok o linog. Kahadok sila mamatay. Andam na tanan. Ang sampurado, nailita, sampurado. Manay manglili manas ahang kuan. Manglili manas ahang bay. Manang ugahan ng sampurado. Mahaw na yung sampurado. Hani ba rin na may sound? 5 minutes later. Hi, hello. Ano bitaw magkatangtag series? Wah, hinuwi mo labay. Labog dita mo atang daghang magsunod-sunod. Suksog. Limang kagatang ko dari alas 12 pa. Alas 12, alauna, alas 2, quarter to 2 na. Balik na lang ko na ni patrosinyong mauhon. Huwag mo alas 2 na wapay mo labay duha na kabuok ag padung ngadto sa Tagbilaran. Padung Alicia, ma'am. Gahiyap pakos mo tulong labay laban ng daghana di na maihap na daghanang kuan.
Yan ang sakdanan. Yan ang ano. Sama na sila. Ay, ginoo ko. May series. Ana? Murag sa gibaliw bitong ni mag-atang ako na bumalo panahon wa pa series hinuon. Sa una nang uli imida ako sa mga bata. Isa tuloy na eh. Atang mi na sa una ay abot na namin ni ambulansya taga magkasakay mi. Taga mga ambulansya. Pati series. O ganing matigapon ko kay man na mautuhan ako na mo ko ito dito sa among barangay. Ngapon ko kay masadong man barangay pa. Sabi ko din ako mamanday series pa rin labay. Ay, shoot out mga taga series Hanokol. Sara mo. Di ko tikatang og palis sa karan buntag ang kuhang oras sa buntag alas 6:30 o para sa media man sila na nagmuli ko karon ako palis kay nang ko kasi kaso bata. 5 minutes later. Manang ijang surprises na nay. Kayo masila ka na ba? Muli, una ka na. Ayo. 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 Charot? Yan? Nay, may pinapon. Uy, nagpon kalit. Wala, hindi sa hintab. Wala. Hindi mo naman. Ako ra. Hindi, dahil sa gibati, dahil. Sama ka ba Ano sa Ginoo? Aliwaran. Ay, mamiso? Natuloy mo silpon? Hindi naman ko kay Sensiyo. Naino, nanawagan. Nanawagan. Ginawa ko Sensiyo. Ang mga taong pangpak sa iring. Walang libos yun. Sa yung gibati, dahil nanas na irin. Nga buto na kalit. Arang lipad siya. Mudug ka, di. Pagka man ito simbahan, nalong ka. Mubang ka na, di. Di sa. Kay, na ako? Namas man ng. Isa mga pos kami sa. Isa na? Yan na. Yung sa mandi, ano sa mga katubdan nang? Kaya, asang dadun. Asa na doon? Simbahan. Kaya na kasi sa pa, tubo na sunod gabi. Manang. Ha? Napamang ko kasi ba nila? 5 minutes later. Ang gabi dade ko sang pagkaron. Wa mo to sanay kay bawa nakaratan sanay ni abot ko kay ang giingan nanay dias. Pagtasig man lang sa tawag ang giingan nga Lunes sa buntag na pumuli din sa mo kog Domingo sa hapon. Kay nalagi ko atoon sa putlong kam kadigang tilumanon lagi kay bawa na nagkinsang uban kay bawa sang tilumanon na tulo ka Lunisan wa ko ka atin mo nang ang sok ko na nakaratan nanay kay naandan mo nanay nga moabot ko Lunes sa buntag uli po tulugas po ko makaabot karon kay kuan nag-series po nagsugsug atang ko alas 12 pa kasakay ko alas 3 na dahil ko sang pajag
O inihang pazag pero may way tao. Nakang hinloon na abog-abog na sigsag. Agawas po siguro og manatos buntag na kuanan. Siligan. Grabe patuhod na pag down sa tangka. Aling nangka. Hiliin po ito hang mga tanom skilid og nansa na. Yan, salamat. Hamping mong tanan. May gabi. Bye-bye. God bless.